Okay mga kapabre, humana tag panigarilyo. Marag minute man sa house dire. Sudah na to. Yo, what's up mga kapobre? Mayong udto, mayong buntag, ug mayong hapon, ug mayong gabi, ug asa ka mang suok, mayong kalibutan. Tara mga kapobre. Break time na, maniod to sa ta kay utoy na mong tiyan. Akong trabaho ron. Murag lisod-lisod gisa pormahon kay pinakurba-kurba man, pinakurba-kurba style ba. Pero ato ginang mapangitaag paagi mga kumpre. Ngaon sa ta kay gigutom na akong bitok. Ato sa hipuson ni Anggol bar kay lumitor ba ako na. What? Kaon sa ko ah? Yo, what's up mga kapobre? Maniod to ta. Kay gutom na. Maniod to ta kay gutom na. Natay kuan corn beef. Natay kanon. Kaon na yun ta kay gutom. Hugaw yung akong uniform. O kadalag pang trabaho na o pang buling-buling nga. Hindi na. Nabilin man ito sa main office na mo. Kaya akong sudan. Puro ni beef. Corn beef. Biplop o mura rumbit man yun ay hipon eh hipon kung ano akong iling masinwig lahat andar mo tulungan ko na siya kahoy basta siya kaabot sa breaker yung tusok ko kahoy yung breaker po patay kami kan lisko ba lisko sa untuk pasaya pa silang tukar lah
Tumig, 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 tumig. Ay, grasya. Usog na mga kapobre. Usog na itong baunanan. Karon manigarilyo sa ta kay pangwasa kuan ba. Sige dili. Bati magtukar, ganyan indot ka ito. Atong Inmax tara. Kita kanay mo ni Inmax. Model nga Inmax 2022. Apa ganit dito na nahimong Inmax. At iwasok sa garilyo ay. Okay mga kapobre, humana tag panigarilyo. Murag minute man sa house dire. Sudah na to. Tog sa tagamay ay sayaw na sayaw. Murag lami gyud sayaw. Tagamay sayaw ta bagor matag kaon mga kapobre. Mo ni atong karton dire. Dili ka matog. Dili ka magigda-higda. Kalimot ko sa kung ano eh manggas buslot ni swilding ning hinaan eh. Ngunit kinabuhi sa pobreng kabos. Bahalag pobre basta nilipayon may lawas. Di nila na ko tason mga kapobre. Di rin lang tama na akong vlog. Don't forget to subscribe diya. Subscribe. Bye bye. God bless.